Atong sa ulugo ng Pasko nga dunay gugma sa atong mga kasing-kasing. Kay ang tinuod nga diwa sa Pasko mauman ang pag-inambitay, pagtinabangay, pagpasayloay, ug ang paghatag sa way puas nga gugma ngadto sa atong isig kaingon. Kini nga Paskohanong mensahe hatod kanato ni Azam City Councilor Honorable Marcelo S. Romero II, Chairman sa Committee on Public Utilities, Trade, Commerce and Industry. Siya, uban ang iyang tibok pamilya, nagapanghinaot kanatong tanan sa usa ka malipayong Pasko ug mabungahong bag-ong tuig.